Wah, rainbow. Mag-vlog sa tada sa Ostrich tree. Atong tanaw unsa na itsura karon dire. Okay, rainbow, baulan siguro dito. Let's try na agad to kung saan na dito ang view. Oh yan kuhan guys, Route 955. Wow, langgam. Ito ka ito nga langgam. Pinya. Plantation dito nito guys, Del Monte or Dul narana, not sure ko. Ado sada kita to. Wa man tay drone, so wala tayong mapakita nga mga aerial shots, so walking tour na lang ta sa diyan kuan guys. P Brothers nadto Tabuk Pinya. Tara, Ostrich tree. Ostrich tree. Tapos kayo. Soro siya ta dito. Nahan. Oh, tara. Inya. Ito ugikan. Ang Ostrich tree day guys, dere na located sa Barangay Luna, Claveria Misamis Oriental. So tara. Pinya again. Round view sa likod guys. Sunset. So tara, balik na ta sa balay kay hapit na malubat akong GoPro. Need to change the battery na. So tara, let's go. Naday may small salo-salo niya guys. Mag-celebrate mi sa among ikaduha nga sahod sa YouTube na. Let's go. Oh. Motor din isang uncle guys. Action nagdag-um niya guys, oh. Kay it's 2 PM na. Pero daging clouds karon.
Ito ang bukid, nawala na sa do. Dire na sa itong head out. Ano? Andre na kahoy. Ara, klaro kayong ko ano, dole na siya, factory sa dole. Diya ipanguan ang mga saging gikan harvest na yung mga truck, hindi mga na pang export na nila. Bago pa ko kasulod rin. Meow, Casey. Where's the cat? That's Spider-Man. Tara, tara. Guys, look. Si Dagan. Meow. Guys. Meow. Ano si Kaisen? Ano? Over here. This one over there. Look there. Look there. I know. Baby cat. This baby. Spider era. Spider-Man. Ang duwa nga Spider-Man dari. Ang isa nga bahay kay wala. Silly. Spider. Silly. Nasi spider with no budget. Hello. Ito na, dade. Silly. Silly? Dade. I'm going to the Kana siya kay o Spider-Man way budget ba? Kana siya si Spider... Ang bakon? Aaron. Spider-Man. Bomb. Siya sa gamay pa. Kanina din. Pangpuruhan tamo nga mabangga. Tabahan si Aaron ta. Pildi si Aaron. Nagbola na sa mga batang magkulot guys. Tara. Oh, bigig.
para tulungan sa bata. Sige, play na dito. Wow! Hindi niya tabangan! Ako si Fish! Magic! Basti! Ready na mo? Mag-dance din si Kaisen. Mag-dance si Kaisen, ha? Kaisen, you will dance? You will dance? What do you want from me? You wanna dance? Can't dance. Dance with Spider-Man costume. Lord, amen. Father, Son, Holy Spirit. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Happy birthday to you. More viewers na to. Oh, nagkita ko yun. Gamay paganita. Sabot nagmakomplito. Na, mo ni dalo ni Uncle sa buwan. Dito sa... Daray mo na. Hi, let's eat. Ate, bata. Hi. ako naman nakasibot din rin tayo.